Gikinahanglan nga mukuha una og fare matrix ang mga public transportation sa dili pa makakolekta sa aumento sa plitihan o provisional fare increase. Samtang posibleng isyuhan og show cause order sa LTFRB ang mga musalmot sa transport strike. Ano ang report ni Alan Domingo? Naabdan mo sa Miliscato Tahato, PUJ operator gikan sa Dumaguete City. Sa Negros Oriental nga mukuha unta og fare matrix sa buhatan sa LTFRB Regional Office. Apan, wa pa siya mahatag tungod kay nagpaabot pa kuno ang LTFRB og kopya sa order gikan sa ilang ulohang buhatan sa di pa sila maka-issue og taripa. Ang piso nga aumento sa plidihan, dako na matud pagmatabang sa mga PUJ nga apektado sa mega fuel price hike. Maluoy mo sa mga driver kay kuan ning mahal na kayong gasolina. Dili bang punta makapataas og kuan kaning pasahe kay pangayuam tag taripa. Samtang nahimamat usab nako sa sulod sa South Bus Terminal si Raymond Padilla, checker sa Calvo Bus. Matod niya nga nakasumitar na og application ang ilahang operator sa LTFRB alang sa taripa apan wa pa gihapon makakuha. Og 2 pesos, mindahan na nagamay, at least naay na uminto sa per kilometer na to nga plitihan kaysa wala gyud mo uminto. Ang atong gasolina tam nas gawas wa man sa atoa. Okay ra ko ana. Okay raman para nako. Sabot na lang buta. Oo. Apektado kay tanan. Oh, sabot-sabot lang ta. Gipasabot ni LTFRB 7 Regional Director Abusamin Matuan nga kinahanglan ang taripa nga mapapilit sa mga sakinan nga maoy basihan alang sa dugang plitihan. Kini aron adunay tamdanan o guide ang mga pasahero kung pila ang ipatuman nga fare increase. Pag meron na silang official fare matrix, ipapaskil lang nila doon sa loob ng kanilang sasakyan para makita ng ating mga commuting public. Sa pikas bahin, nangayo og pagsabot ang LTFRB gikan sa mga PUJ nga unta dili lang hinayon ang paglusad og transport strike ug mga adlaw. Kini tungod kay maghatag kini og dakong kahasol sa katawhan nga parihong apektado usab sa krisis nga namugna sa tensyon sa Middle East. Wag sa nang ituloy ang ating transport strike. I can assure them that our office is always open to have a discussion with them. Kung ano man yung concerns nila, pag-usapan natin. Matod sa direktor nga posibleng isyuhan og show cause order sa LTFRB ang mga mosalmot sa wilga ug mga adlaw. Nasayran nga sugdan ang strike alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 3 sa hapon diin pagasalmutan kini sa 500 ka mga miyembro sa piston ug mga kaalyadong grupo. Nakasaad sa ating sa kanilang franchise conditions, we can issue show cause order for them to explain kung bakit nila ginawa yun. And then, doon natin titingnan kung ano yung magiging sagot nila sa ating show cause. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.